Salmo Kapitulo 14. Ang mga buang-buang miingon sa ilang kaugalingon. Walay Diyos, daotan silang tanan. Og ngilad ang binuhatan, wala gayoy nagbuhat og maayo. Gikan sa langit nagtanaw ang Ginoo sa katawhan. Aron pagsusi kung may tawo ba nga maalamon og nagsimba kaniya. Nagasaad ang tanan og pulos sila daotan. Wala gayod kanila'y nagbuhat og matarong. Nangutana ang Ginoo, wala ba nahibalo kining mga daotang tao? Gilamoy nila ang akong katawhan sama lamang og pan, og wala sila magsangpit kanako. Apan nangalisang sila pag-ayo, kay ang Diyos naguban man sa katawhang matarong. Gisanta sa mga taong daotan ang mga plano sa kabus, apan ang Ginoo mao ang na manalipod kanila. Muabot unta gikan sa Sion ang kaluwasan sa Israel. Magmalipayon si unya ang kaliwatan ni Jacob, ug maghudyaka ang katawhan sa Israel. Sa dihang pauswagon pag-usab sa Ginoo ang iyang katawhan.